Kay may buntag, sindanganon, mapasalamaton ta sa Ginoo for another day. Nagihatag sa Dios nga nakamata kita sa takna sa kabuntagon. Napat kita'y mga tagsa-tagsa ka mga gininhawa despite sa mga salaod nga atong nahimo kagahapon. Salamaton ta sa Ginoo nga i-extend niya atong kinabuhi mga kaigsuonan nga niabot ta karon sa year 2026. Happy New Year sa matag usa. No, niya kami karon aron sa pag sangyaw sa pulong sa Ginoo kauban sa kong mga kauban ng mga pastor today. Mapasalamaton ta sa Dios kay ang pulong sa Ginoo wala pagyud nagawala, wala pagyud nagaundang ug magapadayon kani hangtod sa katapusan, no? Mahanaw ang kalibutan apan ang pulong sa Dios magapabilin. So pinaagi sa pagsugod aning street preaching, akong tawagon si Ninong June for the opening prayer. Okay, mayong buntag sa matagusan. Bali ay unang-una dalaygon na to ang Panginoon. Pasalamatan na to siya. Mag-amputa, di po lang ang inyong mga ulo diya, kaplin o mga liyo po ta sa Ginoo. Amahan nga langit noon, Lord. Salamat ning sayo sa kabuntagon, Lord. Nagaduol kami kanimo, Ginoo, ning sayo. O Lord God, pasalamat nga kami nakamata, nga na kami kinabuhi pa, bagong kinabuhi, bagong strength, bagong health. O Lord God, salamat Panginoon. O kiningkat na sa kabuntagon, akong pangayo sa Ginoo nga ang pulong sa Ginoo karon mahimong blessed sa matag usa. Dalaygon nato ang Ginoo o siya na ang atong alagaran, wala na lain nga amo ang atong sampahon. Dalaygon ang Ginoo ning takna sa kabuntagon o higala akong pray nga kitang tanan mga makapaminaw nini og isunod nato sa atong mga kasing-kasing kini og mga pulong atong madunggan. Salamat sa Ginoo nga gihatagan patag bagong kinabuhi karon sayo sa kabuntagon. Og magpadayon kini hangtod sa kahaponon og i-bless ang matag usa. Dalaygon ang Ginoo, i-bless ang magwawali karon, unang magwawali karon sa pulong nimo Ginoo. Salamat Lord. Wala kami mahimo Ginoo kung wala ikaw. Busa ang tanan among isalig diha kanimo. Mga blessing nga among pagsulti sa among pulong, sa imong pulong Ginoo, maangkunan namo kana. Ginoo, thank you sa imong presensya. In Jesus' name, Amen.